ug bisan pa sa tanan nga bidangat kaniya, gilikayan niya ang pagpakasala ug wala niya basula ang Dios. Round 1, pildi si Satan. Ikaw mga igsoon, kung atakihon ka ni Satan og 1, 2, 3, 4, 5 nga mga pagsulay, daugon ba nimo or magpapildi ka ni Satan? Ang uban magpapildi gyud pag atakihon ni Satan, moingon dayon nga unsa ka man Ginoo. Si Job wala mga igsoon. Pag atake ni Satan, 1, 2, 3, 4, patay tanan, mga hayop, patay tanan, mga anak, patay mga sulugon. Pero si Job niyuko og nisimba sa Ginoo. Mao ni ang gibuhat ni Job mga igsoon. Tan-awon ta kung nahuman na ba pud si Satan sa pag-atake kang Job. Chapter 2 verse 1. Usa niya nakaadlaw sa dihang ang mga langit nung binuhat miadto na usab sa Ginoo, miadto usab si Satanas. Uy, niapil na po si Satan sa meeting sa mga angels. Ang Ginoo maingon kang Satanas, diin ka man gikan. Mitubag si Satanas, nagsuroy-suroy sa kalibutan. Uy, murag wala ra. Gikan na niya gipamatay ang mga anak ni Job. Gikan na niya gipang patay ang mga hayop ni Job, mga sulugon ni Job. Pero niingon ra siya, nagsuroy-suroy sa kalibutan, murag wala lang. Kaluoy ba kaayo sa mga tao nga masuroyan ni Satan ba? Unya para sa iha, murag wala lang. Verse 3. Ug ang Ginoo maingon kang Satanas, nakamatikod ka ba sa akong sulugoon nga si Job? Sa tibuok kalibutan walay sama kaniya kamatarong ug wala gayoy ikasaway kaniya. Nagsimba siya naglikay sa dautan. Gihangyo mo ako nga tugutan ka sa pagpaantos kaniya sa wala lamay kapasikaran. Apan nagmasinugtanon gihapon si Job.